matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Lunes karon pizza 28 ni buwan sa Hulyo ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonay B. Ang moatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, ulitaw sapon nga nagunit og Shabu. DMW Region 10 may pahinomdom sa mga nangita og trabaho nga magmabinantayon sa mga illegal recruiters. Department of Agriculture gisiguro nga protektado ang lokal agriculture products sa nasod sunod sa tariff talks sa US. Lacson gipanghimakak ang gikalamigitan ini nga dokumento sa budget insertions ni Escudero. 7 ka kadalanan nagpabilin paghapong sirado tungod sa daotang panahon. Klase suspendido sa lain-lain lugar sa nasod tungod sa habagat o bagyong Imong. Sa gawa sa nasod China, pagasugda na ang pagtukod sa pinakadakong hydropower station sa tibuok kalibutan. Balita sa kinabuhing Kristohanon, pagbasa sa Biblia adunay taas nga benepisyo sumala sa mga pagtuon. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, sapon si alias Remart human na malabyan o nakita sa mga otoridad nga nagkumkum o gituang Shabu dito sa Purok 2 Barangay Saray. Nakuha gikan sa kamot ni Remart ang 4 ka pakete sa gituang Shabu. Giangkon sa suspek nga iyaha ang nakuha nga Shabu gikan kaniya og namalig usab siya nini. Ang suspek na karon sa Police Station 5 aron atubangon ang kasong ipasaka ngadto kaniya. May pahinomdom ang Department of Migrant Workers Region 10 ngadto sa mga job seekers nga nangita og trabaho abroad nga magmabinantayon nga dili mabiktima sa mga illegal recruiters atol sa Gaisano Anniversary Job Fair. Gitagaan og importansya ni Norol Amin kon Iman Mukali sa DMW Region 10 ang importansya sa sakto nga proseso sa pag-apply og trabaho abroad. Usa sa niini nga kinahanglan nga moagi kini sa ilang ahensya aron masiguro nga adunay lehitimo nga employer. Mandato sa DMW nga suportahan og protektahan ang mga katungod sa mga overseas sa Filipino workers. Sumala pa ni Makuli kon mukali nga dili magpadala sa mga nagtanyag og dagkong sweldo apan dili moagi sa DMW nga nagtanyag og trabaho pinagi sa online og mangayo og down payment. Ang placement fee, processing fee bayaran lamang kini kun aduna nay kontrata. Gisiguro sa Department of Agriculture nga magpabiling protektado sa ahensya ang mga lokal agriculture products sama sa bugas, mais, asukar, manok, isda ug baboy sa gipahigayong negosasyon sa taripa tali sa Pilipinas ug Estados Unidos. Sumala pa kang Department of Agriculture Secretary Francisco Chio Laurel Jr. parihong nga gipaniguro nila ni Secretary Frederick Go ug Trade Secretary Cristina Roque
nga ang nag-unang prioridad sa Pilipinas ang kaayuhan sa mga lokal nga mag-uma og mangingisda. Kini human ang pahayag ni US President Donald Trump nga miuyon sumala pa sa ang Pilipinas sa 19% nga taripa sa exports nini bugti sa duty-free access sa mga produkto sa Amerika. Mahinumdumang gipatinaw sa Malacañang nga wala pa'y pinal nga kasabutan alang nini. Dugang pa sa Department of Agriculture nga gisiguro ni Secretary Go nga walay concessions nga makadaot sa lokal nga industriya o kinahanglan nga mamahimong balanse ang unsa mang kasabutan tali sa pagpalapad sa merkado o proteksyon sa panginabuhian sa mga Pilipino. Gipanghimakak ni Senador Ping Lacson ang kalambigitan niya sa mga dokumentong naglatid sumalapay 142.7 bilyones pesos nga budget insertions ni Senate President Francis Escudero sa nasod ng balaudong budget alang sa 2025. Depensa sa senador, dili gikan kaniya ang maong mga dokumento tungod kay wala pa nahuman ang iyang pagsusi sa 2025 nga national budget bisan sa alokasyon kaniadto sa nakalabang tuig. Dugang pa niya adunay dili moubos sa usa ka item sa mga dokumento ang wala motukma sa aktual nga nakita niya sa balaudong budget alang sa 2025. Gikataho sa Department of Public Works and Highways DPWH nga 7 ka mga national road sections ang nagpabiling sirado sa rehiyon sa Cordillera Administrative Region, Region 3 o Region 4A. Kini tungod sa mga insidente sa pagdahili sa yuta, pagbaha o nangatumpag nga bahin sa kadalanan tungod sa sagunson nga epekto sa habagat og bagyong Krising, Danti og Imong. Lakip sa mga kadalanan ng apektado mao ang Kimon Road sa Tuba Benguet og GCT Talubin Barlig para Silis, Kalakad Road sa Mountain Province. Samtang 16 ka mga national road ang adunay limitadong access tungod sa mga nagubang detour road, baha, road slips og precautionary closures ang apektado lakip sa mga rehiyon sa CAR, Region 1, La Union og Pangasinan, Region 3, Bulacan og Pampanga, Negros Island Region og Region 9, Zamboanga del Norte. Kasagaran sa mga kalsada niining dapita ang kasamtangang gipahapsay pa og padayon nga giobserbahan sa DPWH aron gilayon nga mabalik ang normal nga daloy sa trapiko. Samtang gikataho usab sa ahensya ang ubang mga national road o tulay ang apektadong rehiyon sa nga pasabol sa tanang klase sa sakyanan. Klase suspendido sa lain-lain lugar sa nasod tungod sa habagat o bagyong Imong. Gimando sa pipila ka lokal nga kagamhanan ang suspensyon sa klases karong adlaw Lunes, Hulyo 28 gumikan sa daotang dagan sa panahon dala sa habagat nga gipakusog sa tropical depression nga Imong. Aniya ang mga lugar nga kansilado ang klase sa NCR, Malabon City, tanang face-to-face classes gikan sa kindergarten hangtod sa senior high school. Sa Ilocos Region, sa La Union, face-to-face classes tanang level, public o private. Og sa Pangasinan, Lingayen, Bani, gikan karong adlaw hangtod sa Agosto 1 og Anda, gikan sa Hulyo 28 hangtod sa 30 og sa Kalasyo Aguilar, Mangaldan, tanang level, public o private sa Central Luzon, Pampanga, Apalit og Masantol. Ang face-to-face classes suspendido sa tanang public o private. Calabarzon, Sakawit, Cavite, tanang level sa public o private. Quezon City, tanang klase sa public o private schools ang suspendido isip pagpangandam sa State of the Nation Address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ingon man usab ang mga government offices sa Mangaldan o Lingayen, Pangasinan ang suspendido usab. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gisugna na sa nasod sa China ang pagtukod sa gilaumang pinakadakong hydropower station sa tibuok kalibutan nga makita sa Tibet region. Gitawag kini sa nasod nga Project of the Century tungod kay gamiton sa nasod ang mga bagong teknolohiya alang sa pagpadali o pagpaligon sa nasong proyekto. Kung mahuman ang nasong proyekto, gilauman nga mamahimo kining
300 billion kilowatt hours nga kuryente matag tuig nga katuloon kahigayon ang gidak-on ini kumpara sa supply nga gihimo sa 3 George Dam nga makita gihapon sa nasod. Mokabat sa 9.5 bilyones pesos ang gasto sa pagtukod sa naasoing planta. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gipagawa sa pagtuon sa American Bible Society nga adunay taas nga self-care outcome ang pagbasa sa Biblia kung ikumpara sa mga maayong binuhatan sama sa exercise, meditasyon o pakighigala. Sumala pa sa mga eksperto nga kung ikumpara ang pagbasa sa Biblia sa ubang kalihukan, ubos ang stress o anxiety levels ang mga katawhan nga nagbasa og Biblia batok sa mga wala nagbasa. Dugang pa ang pagbasa og Biblia taas og benepisyo tungod kay nakaangkla kini sa pagpauswag sa kalag kung ikumpara sa ubang mga kalihukan. Tungod nini mas nindot og benepisyo ang pagbasa sa Biblia ngadto sa kaugalingong panglantaw ug pagsabot sa kinabuhi. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang hanging habagat padayon makapiktar sa nasod nga Pilipinon, ang Ilocos Region, Abra, Benguet, Zambales, Bataan, Metro Manila, Cagayan Valley, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Occidental Mindoro, Occidental con Oriental Mindoro ug ubang bahin sa Cordillera Administrative Region, ubang bahin sa Central Luzon, ubang bahin sa nasod nga Pilipinon ang makasinati pagyapon ng madag-umon nga kalangitan. Karong adlaw inubanan sa patag-patag ang mga pagulan, ilabi na sa mga dapit sa punon og sa sayong taknas kagabion kini epekto sa hanging habagat. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton musangko sa 29 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kagania sa alas 5:38 ug masawop unya sa alas 6:27 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang buktong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon. Pit Jan sa balitang lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat ug moingon mayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.